Hey guys, welcome back again to the Rage Vlog. So, nyata usap guys sa lahing sugilanon ning atong sugilanon. Ito daw, take two. Hey guys, welcome back again to the Rage Vlog. So, nyata usap sa lahing sugilanon ning atong mga center, no? So, karon makdungog na pagbugas ug lahing sugilanon sa lahing mga story sa ilang mga kinabuhi. Pero bago ito na i-proceed, so ka subscribe, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo kanunay sa ato mga latest upload and hit the bell para every time na upload, mo-notify ka mo. And by the way, ito natawa ka shoutout mo ng karantas, mag-shoutout na kita. Totoo daw. Sa pag-ganiwa ka. Okay, so first nato i-shoutout or i-basahan ang comment. See? Wait lang guys, nabaliktad man eh. Okay, so first commenter natong basahon si user TN5IC 1XB6D 21 hours ago. And dito siya nag-comment sa drama nga, anak, nga naman. And matad pa niya, ako mo ikaw next episode, Radio Vlog, please. So actually, totoo na dyan na ito na-upload na human, pero uploading siya tungod kay as kanang sa akong nag-iingon guys, unstable lang itong connection here. So daghan ko yung drama nga na pending. And still now, uploading pagyapon siya. Pero mailiwit man dyan ay kabalo ko na-upload na ako. So, the next commenter, si Dads Vasquez, 744, 22 hours ago. Ug ito gyapon siya ni comment sa ating drama nga, anak nga naman. O patod pandiya, dagang salamat, Rage Vlog, sa anak nga naman, episode 19 to episode 21. God bless us all. God bless po, Dads Vasquez. Salamat again sa pag-comment. Okay, so the next commenter, si Sir Noel Victoria, 23 hours ago, o gito gyapon siya ni comment sa atong drama nga, anak nga naman. O batod pa niya, idol ka pa, thank you for uploading. You're welcome, Sir Noel Victoria. He is our top commenter also. Okay, so the next commenter, si Cesarian Kabaong 5973, 23 hours ago, o gito gyapon siya ni comment sa atong drama nga, anak nga naman. Matod pa niya, hi miss, hello sir Cesarian, Cesar Ian Kabaong. Correct me if I'm wrong, I don't know how to pronounce your name. Okay, so the next commenter, si ano lisod man ilang pangalan, si user VX7V VS1NG2N 1 day ago. Ito gyapon siya ni comment sa aton drama nga, anak anuman. Ug matud pa niya, shout out kay kuya na nasa likod, hehe, always listening on usa in USA. On really, shout out kay kuya na nasa likod, hehe, always listening on usa. What doesn't mean usa? Usa. So, kanang alam ko akong ganoon na USA. Correct me if I'm wrong. Is it USA? You're on in the USA. Oh my God, naka-English ko. Magtawag pa. Kitaw. Amot kung saan yung USA. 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 Did you na ako mapanswer? Listening on USA. Basta mo na to, pero dahil salamat sa pagpamati, sir. O salamat sa pagpa-shoutout. Okay, so si Sir or Ma'am Dads Vasquez gihapon 1 day ago, gito siya ni-comment sa ato ang drama nga Love for Sale. O matod pa niya, dagang salamat Radio Vlog sa Love for Sale, episode 1 to episode 9. May God bless you. So, taas-taas niya dahil gipangat pamatian ni episode 1 to episode 9 man. So, nawala po ito guys. Okay, so the last commenter, si Dads Vasquez gihapon, pero gito siya ni comment sa atong drama nga
Take It or Leave It. Ang matatan niya. Dahil salamat Radio Vlog sa Take It or Leave It episode 72-72. May God bless you always. Thank you, that's Vasquez. So, mo to mga commenter sa karag, guys. Marot sa to kay ubay-ubay ang nag-comment. Pero more sa to kay taas-taas na itong intro. So, dagang-dagang salamat sa mga nag-comment. So, anya na guys sa inyong pamation nga drama. Hando man ang sa kami. So, keep on listening po. Mo'y maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Marvin. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Stay with me. There's a time for love. Congrats, bay. Nasakal na gid ka. Aw, nakasaldi ay. Amaw. Ikaw, kung sa pabalkro ka, saman, kung ginahimo ni mo, silang tambong sa mga okasyon o tiginong sa mga anak sa imong mga barkada? Man, Kabugiro na ko di mo. Abi kay okay na magkakaroon. Sakto ang imong amigo dong, Marvin. Pila na gud ka katuig nga nagpuyo dinhi sa US pero wa pa gyud ka makauyab. ito ba, may kang gwapa di, uy. Dili ko hilig og foreigner lagi. Pinay ang akong ganahan. Aw, di muli ka Pinas. Time para gud kadto pag dali-dali man ko ninyo. Di mga lumba gud. Sige lang. Moabot ra lagi ang panahon nga makauyab na unya ko. Kalma lang mo. Unsa naman sa ning kisend ni Baytunin ako? Sa unsa man ni? By dating app na ana pangita og uyab. Amaw ginatawhana. Wag di kulong ida. Aw, sige. O masakulingaw. Sawayan ako, bi. Pagkalingaw masa din ni. Kini ay. Murag type ni na ako babayana. Naarasad sa Pilipinas. Mag-leave ko og message niya. Sinda na ko og hi. Ha? Huwag ka reply? Wa man bay? Oh, ambot lang sa kahat ay dani naman kong buntag nagkuan. Nag-check, wa man. Aw, hapon man ron. Suwag tanaw. Kadit. Diyan na bay. Oh, unsa man ni? Yung full name? I-search na sa Facebook. Adto ta mag-chat. Kuyawa. Itsuman. Agi. Chat na yun. May chat na siya. Thank you sa pag-add. Can I call? Oh, hello? Salamat sa pagtubag ha. Apulan mo kay kumachat good. Why problema oy? Nikaon na ka? Oh, wow ha. Ka-caring good na to. Huy! Namuha man good ka. Puro sa kagatukan di ha. Kuan, prank ka manggod kaay ka? Ingon ani ka kumavin. Og prangkahan ti ka ha. Mao ni hatag ko og diretso sa akong Facebook nimo. Kaya think, ganahan ta nimo. Ganahan da yun? Wa pa galit na magkaila? Na-feel man na ako. Og kasagaran sa akong ma-feel, sakto. Rina. Daya, nilahutay sa uroy kang chat o tawag no? Ganahan man ko niya bay. Nindot isang ika-istorya. Malingaw og malipayon kay ko. Ano ba? Unya, ano pa yabi? Ha? Ay, kung ina nga mahadlo kag LDR. Dili uy. Pero gusto na ko nga siguro una ko ang akong kagalingon. Una ko manguyab niya. Anak, nakaapas naman sa day dinhi sa US ang anak sa imong tita Rose. Mao ba ma? Mayo hinoon. Og nagsabot mi nga ipaila-ila mong duha. Ha? Ano man? Ay ngano mas ang dili. Pareho gud mong single. Unya, gwapa pagid kaayong bataa. Dili ko ma. Ha? Uy, ngano man? Unsa may problema?
Ah, na ako'y gustong panguyaban. Kinsa man? Sure ka? Manguyap ka na ako? Ori na. Kana kung pareha taog na-feel for each other. Well, sa tinuod ng sahad, ganahan kayo ka ni mo, Muffin. And, sige, ganun dili nato sa wayan, di ba? Sure? So, kita na? Yes, Muffin. Uyab na ta. Wow! Maayo kong mauna, nak. Pero, dili ba ka maproblema ka, anak nga? Layo man mo sa usag-usa. Dili man ma. Sali ko niya ma. O mo-update masal siya na ako. O kung magkalawam kita nga mong relasyon ma. Aw, ano ba mo pauli ko sa Pilipinas? Sige, anak. Kung unsa may desisyon nimo, kung asa ka malipay, go for it. Thank you ma. Nga naman ni Serena. Tagdugay naman mo reply. Wa naman siya ni mag-duty kay gabi naman dito. I-out naman. Sure ko nga i-out na siya. Magpaabot lang ko sa iyang chat o tawag. Sorry, love. Nakataw ko gabi ikot maon, wa na ko makareply. Oh, mao di ay. Okay na love. At least nakapaway ka. Busy ba ka sa imong trabaho? Mao lagi. Ay, day, love. Nagplano ko nga mo balhin ko laing trabaho, love. Mag-call center agent ko. Uy, nga naman. Love, dili ko ganahan ana. Labi na gabi iyang imong duty. Safe naman na, love, kay magpahatod ko man ko sa akong uncle. Ganahan di ka? Oh, love. Sige. Basta, ayaw paglakaw ha. Bisag asa lang ka pa maabot. Kasi ba ko yung tawag maunsa ka? Don't worry, love. Mag-amping ko, okay? I love you. I love you too. Ay, pagka mas nabuton, gini mo ba? Isa ko gusto magbuot niya bay. Basin og matuo ko niya siya ba. Dili ko ganahan nga mawawa siya na ako bay. Love na kay nako siya. Oh, kumaon na. Pakasli na. Ha? Asli, ha? Mailo pa hinuna sa lain. Pakasli na yun. Ha? Sure ka? Sure kay love. O niya. Muuli ka. Ikaw nga ko pabuton sa pag-prepare para sa atong kasal. Para inikuli na ako. Ready na ang tanan. Okay, love. Ako yung bahala diri. Mao ba? Ready na ang tanan? Yes ma. Mutambong mo? Ay, oo, uy. Dili mi mo tambong, no? Thank you ma. Hindi mo kumahimot ang eh. Nalipay ko pero mura magkugikulbaan. Tungod na sa mga excitement siguro na ko, uy. Ay, kanus amang ka mo uli dito. Sunod si Mana na ma. Marvin! Nakita na kita. Dugi na ko nangandoy init. Ubalik ko sa hotel ha. Gusto kong pahuway. Kapuya sa kulawas eh. Nakalitan sa biyahe. Mao ba? Mayo gani kay magdako ani permi. Dali, haplasan di ka. Unsa man na? Megasant panyawan. Makaparelax ni sa imong gibati karon. Kay gawas nga bugnaw siya, humot pagid kaayo. Bitaw no? Dindot lagi na. By the way, love. Ano lang tug sa hotel? Nga akong giistaran. Total, minyuuno na bitaw ta. Ha? Basin og dili mo sugot sila si mama o papa love uy. Malangit tagtarong nila. Ako'y malangit nila.
Ay sus, way problema na dong. Uy, hapit naman sa inyong kasal. Salamat, tita. Onya, si Dong JRT, dadon ni mo. Ha? Ha? GR? Kinsa GR? Kuan? Iyagong anak ko, ya. Unsa? Marvin, sorry. Nganong wa makamusultin ako? Kay nahadlok ko. Nahadlok ko sa imong reaksyon. Sa tinuod lang, ang akong anak ang usa sa hinungdan ganong busy kaayo ko. Maugasahay, makatuog na lang ko kay sobra kakapoy ang akong gibati nga. Na nagtrabaho pa ko, na nagatimbal pag ko di kuli. Kaslo na Karina, pero wa di ka magiskot na ko. Nahibaw ko. Nako kayo og damage ang akong gibuhat nimo. Og pwede kang muatras sa kasal nato, Marvin. Dili ko mabukos nimo. Nakasabot gid kaayo ko nimo. Wa ko magnagot tungod kay may anak ka. Ang akong gikalagutan nga nung wa ka musultin ako. Usay pagtuon nimo na ako. Mo judge ko nimo dayon. Dili ingon anak ka mabaw ang akong love nimo kung buhian sa takadayon. Marvin, Andam kong magpakaamahan ana bata. Ug padayon nato ang atong kasal. Just please. Promise me. Yawa ka lagi tako nako. wala. Wala, Marvin. Salamat. Salamat sa pagdawat na ako. I love you. I love you so much, Serena. From the moment Once gid ay nga madupdan ka sa gugma, dili na mo matter nimo kon unsa siya. Ang importante nga nagminahalay mo sa usa. Karon, di na siya nagpuyo kauban ako sa USA. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. So, maski pag na yung anak ng babae, guys, no? Tawag kaya kining gugma. So, gitawat niya ang mga bata sa way noon, ang babae, wala nitukan na na siya anak. Tungod kay siya gusto masakitan. Pero mas nasakitan siya. Kay wala disir na siya. Wala dyan dyan istorya guys. Santo na wala niya ni Bawan. Kuha to ni istorya ang niyang bermanghot. Pero dawat magyapon niya. Kani nagkauban na sila karon. But anyway, bago ta mag-proceed sa laing sugilano, na isa na ako i-shout out ang atong commenters na si Monte na siya guys. Gito siya ni-comment si Sir Noel Bitoya o gito siya ni-comment sa itong mga take it or leave it and matag pa niya. Daghang salamat idol gwapa sa pag-upload. Ingat and God bless. Daghang salamat Sir Noel Bitoya. Okay, so the next commenter gaig na Steran Aguilio 3 days ago. O gito siya ni-comment sa itong mga ako mo ikaw. Ubatod pa niya, ma'am, pwede mo request. Nunot man jud ni paminaw na drama. Intro lang ani na drama, makaadik na daw. So, intro pa lang. Ubatod pa niya. Naakay bito na natagak sa yuta. Medyo nabitin ko ani nga drama kay episode 1 raman jud ang akong napaminawan daw. So, tama na siya episode 1. So, daghan pa kayong episode na niya na pinawan kapilo nabulol ako. Okay, so request niya kung pag makauli tanan nyo request paningkamutan ako. So the next commenter siya gihapon o gito og lahi siya ni comment gito sa dumanan sa usa ka awit. Thank you kayo sa pag-upload, ma'am. Jud kaayo paminaw. Daghang salamat. Ignas Teron Aguilio. The next commenter is Ma'am Daniela Gonzaga 3 days ago. O good siya ni comment sa itong drama nga handumanan sa usa ka awit. Og matod pa niya, ma'am, gasapaw ang drama og ikaw. Actually, kani siya nga drama handumanan sa usa ka awit. Alas 12 lagi ni siya, ma'am, nahuman po. And na-back to na ako siya, so ako siyang giusab. So sa pag-usab na ako, na-convert na ako siya. Nga wala ko kahuna-huna nga wala pa na ako siya mag-edit. So dapat kato siya nga
kuan kato nagayaw-yaw ko sa video, dapat dito to siya sa outro. Kaso nga lang, tungod kay katugo na kay ko guys, ug wala na akong gi-review. So ako din siyang gi-convert. So pag humana ko convert, mga 2 po ka oras mag-convert. Actually, dugay jud guys siya mahumana convert guys tungod kay taas-taas ang atong video. Nya pag humana to convert, dito na ko nakita na mali ang akong video. So, kung ako pa siya i-delete, tapos mag-convert og usab, so ma-upload na ko siya guys within 2 days. So, dugay na. Kay tungod, ang atong connection, limited siya o dili siya stable. Tapos, ang pag-convert pa yun, dugay kaayo guys, mo to na ako na lang siyang gigo. Gani, tungod sa katungod na kay ko guys, ug kapoy kaayo tungod kay ako ang watcher, ako pa ang runner. Yeah, pag human pa na ako guys, pag makatulog na ko, o makahigda na ko, or makarelax na ko, dili pa din ko matulog tungod kay napakoy buhaton mo ning pag-edit. Mato na, wala na ko'y time guys, at nga time, wala na ko'y time na mag-review about sa akong pag-edit no, sumutong gidiretso na ako siya. Pag wala kong edit, ako siyang gitanaw na ako'y mali. So, wala ko'y may guys, kay hindi naman ako siya ma-edit. Ma-edit pa man ako, pero kailangan na po na kong taas ng oras. So, sayang kaayo. So, ako lang siya gigo. Moto pag itabuas, sayang kaayo. Nainis gani ko pag man ako upload. So, Ma'am Danila Gonzaga gyapon. O gito gyapon siya ni comment sa tong haduman sa usakan. Ma'am, gasugod na imo drama pero gatabi pa lagi ka. Mao ni siya kato nagkamali kog edit na dapat kato siya nga video pang outro to kaso nga lang wala na ko siya na move forward. So move forward na ko siya. Kaso nga lang wala ko siya na edit ug tiwas mo gikapoy na ko guys. Sa kuna ho na good guys kay namud ko gibuhat pa to itik kay CR ko tapos wala ko kakuan guys ba nga wa pa din ako siya na humulog-edit. O gani ako ra din siyang i-convert. Moto ang pangitabuan. Okay, so dili na to lang guys. Ano na guys, ang laing sibilagan. Keep on listening. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Jerry. Sa dili na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Bawal na gamot. Pajere, ito na. Asa man tabay? Asa ba? Atos tulungga. Kumplito na deta. Uy, na itong mga barkada dito. Italay ko ang. Kuno na, tana. Mo sabi Jerry. Tutas ang kinabuhi ay. Muna akong gusto sa kinabuhi. Inom-inom, standby. Di ba? Nindot kayo. Magid ba? Pati na ako problema ba? Pajere, nakoy dado ba? Soyo ka? Oo, sige. Unsa ba ka, Jerry? Wala kay plano nga eskwela? Kapoy ka na eskwela pa eh. Way na dato ang eskwela. Huwag ka nang pagsige ni mong kuyog-kuyog sa mong mabarkadang bugoy. Unsa man, madato ka, anak? Lingaw man sa kuana ma. Unsa ba ka, Jerry? Niapil ka suyop? Ano si suyop ba, uy? Ano ba gitawag nilang siyabo? Sibo? Kanang siyempurado o buwan? Tarong ako ha? Unsa man, niapil ka gamit ang ginadili ka drugas? Oo pa, uy. Tagitaw ka magunang mo agad. Pantay ka bitaw ako. Kay kung mahibaw ang ginako nga nagadig-adik ka, ipapriso ka. Oh. Kikado na Bert, basta may pawal ng papa na mo gamit ng drugas. Apil ka priso na Bert. Ay kabala ka, Park. Kay mag-amping ko nga dili masakpan ni mama o ni papa. Ya, may gamit ko ginadiling Tama ka? Ipasak ko Bert. Ako na lagi bahala, Park. Unsa na ba ka, Jer? Apit mo rin abis klase. Medyo ka biskwila. Ay, tas papa, kalma na gud pa. Di ba ito namudagan ng eskwelahan? Naraman na diha. Eh, o lagi. Dili mo daga ng eskwelahan. O niya kay magkataas man ang edad nimo. Eskwela lang do. Bahala nag high school ka ba?
Balag high school ka kutob. Ay importante ka mag-eskwela ka. Ako sa nahon. But, hindi na kami eskwela good. Unsa? Eskwela na good. Anong tagang nagbaon ba? Pero padayon gyapon natong bisyo. Nga na magbuhat good. Malukoy jud kada. Oh. Nindot sa nang planuha da. Ay, tirada na, Bert. Mangino na yung mga parents ba? Parents, English ako eh. Ikaw tuyo ba? English ako. Eh, mga ina na yung mga gilikan na ba? Eskwela na ka. Ano palitan ka gamit? Hinataga na kagbahon. Oh. Nga, wala itong gamit na yung inom. Suyo ba da? Kana na. Pabik. Tinuod ka daw nga. Ubalik na ka eskwela. Opa. Maayo hinuon, nak. Nga nakahuna-huna na kaog eskwela. Lipay kay ko sa akong nabati ni mo ron, nak. Pag binutan ako ma, pa. Salamat in taon, Dong Jerry. Murag cool ba sa ning mobalik tag eskwela da? Bert! Tara ba ka? Oh, Bert. Mibalik sa di kag eskwela? Aw. Ayun. Yang atong sabot ah. So, si Ali ka ni. Sa man di ay. Pero, ugma na. Pakita sa tas atong teacher. Aw. Tural. Saman, kwarta niya. Ane Kikitagan ako mama ganina. Okay, kayo. Saman, palita kitong kaya yung mga kasuyo ba? Sige, palita. Lamias feelings, oy. Hindi ka feeling, Bert. Basta makasuyop. Lagi, Bert. Martag na sa heaven ba? Bert, pakanta ko aminaw ha. Kata ka? Kira ka daw. Lakas tama! Ako'y nawawala! Nawawala ang isip ko pag nakikita ka! Sita! Kaya na magkanta naman ay. Usa magyo ka, Jere. Di ka naging mabangpang. Pinganom di po. Sige, ano? Nagtuo ka, gawa ko may bao, nga nagbiliwaan ka sa pag-eskwela. Nahibaw ko eh, nga wala kayo sudsod sa mong klase. Pa, Magmahiro ka no, kung di nyo ka may kamot ka mahuman sa pag-eskwela. kapuya kay eskwela eh. Huwag yun lami eskwela. Tsaka yung baton ha. Hoy! Oh. Hoy, Jerry! Nga ni ano man ka nagpundo ilawom sa mangga? Dili ka maskwela? Kuan Mary. Pahuway ra ko. Mao ba? Hoy, Jerry. Pagtarong og eskwela, uy. Taas na ba imong edad? Sayang kaayo, gwapo ra ba unta ka? Ha? Agoy! Meaning, nakalexury mo. Ha? Ano siya ka? May klaro ato. Tingnan mo kasi ka, wapo na ba unta ka? Ba? Ulagi. Sa ato babay, kinahan siya mo. Ako ba rin mo, mo siya pakuyaban. Sugton ka ko ni Mary bay. May suway naman. I love you, Mary. Oh, Jerry. Unta man ang imo diri na ako. Bugal-bugal na. Ha? Dili eh. Tinudan na taon ni ako taon. Ganahan ko nimo. May chance ba ko? Nimo, Mary? Pwede man ka na akong sugton, Jerry, pero naay kondisyon. Unsa ba na? Pagtarong og eskwela. Ay, kanara di ay. Sige. Magtarong kong eskwela. Nya, unsa man, uyab na ta? Oh, sige. Ako na kang gisugot. Ang gabi hagot, one click no? Sugot tayon ba yoy? Pero malagi. Gusto niya nga magtarong kong eskwela. Mo ba? Ya, mo to ba nun? Tumanon ko taon. Musud ako ganahan ko. Oh. Jerry, abi man ako magtarong kag eskwela kung magkauyab ta. O malagi gihapon. Sige malagi gihapon ka kuyog-kuyog sa mong mga barkada. Sorry kay Mer ha. Undang na ko eskwela. Unsa? Nganong mundang man ka? Kapay man ko kang eskwela ko.
Sa sunod tuig na lang ko mapadayon og eskwela. Mer, dili ka busy? Dili man. Nga naman di ay. Niingon magud si mama magpapa. Nga pa suruyon ka sa amo. Nga naman. Bablong. Basin ganahan lang sila nga makikistorya nimo. Sige. Wado ko sa inyo. Oh. Hain mo na mo mga ginikanan. Mingaw malagi din ni sinyo. Kining uwa bitaw sila si mama papa Mer. Istorya to na ako nga nangita sila nimo. Ikaw ba salbahis gud kay ka, uy? Ay nalago ka suko gud. Uy! Ayaw ko gaksa, uy, sa ba? Ganun din kapag uyab naman ta. Jerry, ayaw. Salbahis sa gini mo, uy. Giilad yung kunin mo da. Ay ta, nga naman gudi ay ba? Uyab bitaw ta. Anya, kung mamabdos ko. Oh, mag-ipon ta. Jerry. Ako'y nahadlok ni mo kalaki, Jerry. Nga naman pa. Mangano karon, nitug-an mo si Mary, ang minitabo ninyo. Unsa pa? Pangandam do. Kaya kung mamadlos kayo si Mary, pangita yung trabaho ka ibuhi ni mo sa iyong pamilya. Pa. Niundang ka mga eskwela. Magkalisod-lisod ka yun, sumabo. Jerry, bangon na, oy! Kaya ay nangita ni mo. Jerry! Oo, ma. Bangon ako. Kitsa ba kayo nakita na ako? Mary? Kasayo ko ni mga ni asamo. Muipon ako ni mo din, Jer. Ha? Nga nugod tahon? Mabdos ko, Jer. Unsa? Mauna. Mabdos ko. O karon dili ka makalikay sa imong obligasyon ako. Muipon ko ni mo din, Mary? Maon na ni akong giingon ni mo nga kinahanglan kay mangita og trabaho kay may buhion ka na. Unsa ba sa trabaho ang akong sugdan pa? Ay, wala problema. Ayaw pangandoy nga makakita ka og mayong trabaho. Iwa man kinahuman. Hala balik kamot nga makakita kang trabaho. Pangan ka makasud trabaho, Bart. Bigo kita, uy. Sige, bay. Kinahanglan yung kukwarta ron da. Para sa pagpanganak ni Mary. Kay bala mo, bigo kita, uy. Ugma. Subar ka trabaho. Sus, kapuya ba niyang trabaho, awi? Init pa kaayo. Hoy, dire! Saan na ng siminto, be? Ibali na, dire! Oh, sir. Dali, dali! Kakapuya ang trabaho, awi. Kung nagtarong pala ang takos ko pag-eskwela. May nindot na ang takuron nga trabaho. Bawat yugto ng sandaling Dako ang akong pagmahay, nawa ko magtarong mag-eskwela. Kay gipalabing ako ang bisyo. Ang nahitabo, niya ako magtrabaho sa construction. Init og uwan akong gisagubang aron may makaon ang akong pamilya. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa inyong pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. So, pait kayo guys sa kinabuhi ni Jerry, no? So, karon mga kabataan, sa mga namati din niya, no? Tambag din ako sa inyo, ha? Natarong din mo eskwela samtang napinagpa-eskwela ninyo. Kaya nga naman, pag abutin mo sa sakong edad, yung gusto ka mo sakong edad, like na kung nagdadimong edad, tapos gusto ka mo eskwela, pero Uy, ako ang bagong boyfriend niya. Ako na umis na go. Wala pa. joker guys si Kuya, no? Nawa na lang putik. So, sa mga gipa-eskwela dira ng mga namati karon o gipa-eskwela sa mga ginikada, nawa kay nagkaroon. Tambag na ako sa inyo kanisi Aisa, nagatong tambag, nakarong ka mong eskwela kay Punpun, guys. Mas lamig dito sa feelings na nakinahuman kasi sa wala kayo ng mga trabaho raan na guys, tama na dito construction sa mga sulugoon like maid or whatsoever.
So, kamo na namati, para mo eskwela, labi na sa mga estudyante pa din na. Kanya ka nang gusto ka eskwela, total, age doesn't matter naman. Gani naman giuban na, ay anak, eskwela lang gihapon. So, kamo, eskwela, ako puhon, siguro puhon, eskwela po kami. So, para po sa itong rason daw na po yung problema mo na panahon din na ako. Okay? Actually, sa mga namati, atong una na akong gi-upload, labi na itong mga month, August. So, estudyante na ako ato na time kasi niundang ko guys. Ganit tambag-tambag ko. Oh, sige. So, magani ko sige kumutambag. So, kusukay kumutambag pero labaw po dahil ko ni Manong. Pero naman po'y kanang valid reason nga nang niundang ko. Tungod kay para po sa akong papa. Mas pili, amo ang nasa akong situation guys. Asa may yung mas piliwan. Ang inyuhang papa or inyuhang career. So, syempre, para sa ko guys, dahil ay matag decision, mas piliin dyan ako una ang akong papa. Kaya sa akong career. Career like, maon, like, eskwela or ang papa. So, gipili dyan ako akong papa. Kaya itong papa guys, isa na naninihanan sa inyo nga. So, kanina siya na time, ako man ang bunso, o ako mga igsuot, tapos mga lagyo ko nang ako dyan ang kinahanglan na mag-atiman o magbantay o sulubuon sa mga pasyente. Matataw ni Agi guys, grabe gawa sa kubugas. O gani hatag karon. Ako ang subuon, ako mag-atiman, gani ako mamaalalay lang, kailabaw ko po siyang sino. So, di ko na ako gusto nang bilay po sila. Ako dyan, left and right, nag-itik ka sa guys. Kapag mo nang feeling yung gusto na mong surrender kasi di pwede. Kasi napakadariya, nagtingog, naginhawa. Okay, manigingon, ay surrender ang Ginoo gani mo gusto nang lagi sakripisyo yung gibuhat ka nato. Manang ako, gamay ra kayo sa iya mo nang surrender mo po na pagsubok lang naman ni salig lang dyan sa Ginoo mo nang buto sa muna. Huwag nato'y time guys nga difficult jud gani delikado ko itong time kan papa pero di-fight jud bi guys di-fight mo yung papa na di-plus na ba sa yung operation o na ba na runner lang ito nga ligo ko halag wala itulo ito siya na time na usay matili ko ugwa mo itong pagkatong lahas na katagsahan dumanaw sa kaawit na to na ako natiwa sa edit tungod kay gikapoy jud ko guys kapoy jud kay as in fight ang jud ko sa kapoy tungod kay para jud na maka-edit din dito kay kadalo ko daghan na po'y naginamhinam sa nae sa bilanon mo to na wala ko dugay-dugay gisunod din to na ako sa kasugilanon gani na mali pa jud i-edit tungod kay kikapoy jud ko wala na ako wala na ako siya gitan-aw sa pakapoy pero dito lang ano guys kita sa asan ako istorya ng anya na guys ang laing sugilan katulong og glass mo sugilan ani nga content so keep on listening po. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Tulay, Minglanilla, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangan nga, Fada. Kining, te, sige na, te. Wala lagi katas sa mga bata, te. 2,000 mabitaw akong hulman. Promise. Lisan na yun ako. Dong, uy, trabaho na in town, uy. Ako ang problema ba nga matabang ko ninyo? Sumagod. Magpabayad bagod ko. Pero dili hangtod sa hangtod ingon ana. Trabaho para sa imong pamilya, dong. Hain naman dahil itong gihatag ni ate ni mong nga kwarta para pang-apply ni mo, dong. O para palit ni mo requirements. Kuan lagi, ma. Nagamit na ko para pa itong diaper para sa mga bata. O, sige. Hatagan ti kag para palit og gatas, ha? Og muhatag sad kog balik para na kay para pang-apply nimo. Dong, ayaw na intawag og siki, ha? Oo, salamat, ya. Oh, promise. Paita sa bitaw si mong kahimtang sa inyo, Bino. Imo man tanan? Imong igsuon nga lalaki unta?
Wasi pa ning kamot. Maulay kipe. Pero basta kaya lang yun ako, mutabang mangyog ko pa. Kung siya kang mag-ipon lang tabi. Para bang makalingkawas na lang kasad ka niya ng imong kahimtang ba? Kaya kung naapa ka sa inyo, dili mo pwede nga maghinanao lang ka. Bitaw, Bino. Sulti lang niya ko ha. Nara ko permi para nimo. Tingnan lang ko kung makadesign na gid ka. Unsa? Mag-ipon na mo si Winston? Unya kami taon din eh. Magunsa naman lang mi. Asa man mi magkaon? Asa man Di ba mi... imo man ang responsibilidad pa nga buhiyon ang imong pamilya? Ilabi ka na nga mo'y amahan o haligi na mong tanan? Uy, Farah. Humana kog buhi ninyo. Mga dagko na mo. Panahon na saan nga mubaws mo na mo. Pa, Pasagyan na lang kung ano siya may lagi panulti ni mo, be. Ang importante nga, di anak ka. Nagkalingkawas na kagikan nila. makahiubos lang yun kayo ba? Ang ilan ko kaugaligod nila kihuda-huda. Gusto na, ido na. Sige na. Mamahuay na ta kay sa'yo para ba't na mo duty, ugma. Ah, kapuya, uy. Ay, daghan kayo magitrabaho sa opisina. May na lang. May na lang kaya naikitrabaho. Kaysa uwi trabaho. Mao sa hinoon. Oh. Nga naman ka. Nakaka problema? Oh. Tay pa. Naalagi kay punog. Nga naman ha. Wala kay trabaho. Unsa? Nga naman. Lagot kay ko. Naliman ka. Na-promote ang bag-ulang na mong kauban. Unya ako nga, una pa niya. Huwag mao'y sugo-sugoon niya sa mga dinalian nga trabaho. Maurag po ang posisyon. Unya. Nga naman naman gininuan kay trabaho. Nagkabikil mi. Nagsinumbagay mi dito sa opisina. Diyos ko, in taon ni mo, Winston. Wa na lang unta to ni mo to bayi. Naglagot man ko. Unya. Sa may plano ni mo. Upaway sa ko. Dila sa ko mo trabaho. O, sige. Kung may gusto ni mo. Sure, oy. So, napula na hinunin mong gastuhan. Oo. Ang na mag-ako siyang biyaan. Pero sige lang. Mga apply naman unya siya pa. Ay, maayo lang unta og dili siya mahigam. Kung mapabuhi na lang gid siya nimo. Dili na mahitabo, oy. Dili ngon anak si Winston Yates. Dako kong pagsalig niya. Yads. Be, Mm. natagi ko kwarta, be. Layo pa man ang sweldo, pe. Sige no. Yan ako'y gamitan. Layo pa lagi ang sweldo. O, para asam din mo gamiton. Kana pang tanaw, eh. Atagin na lang ko. Be, nagtipid ko ron. Pila na be sweldo na ako. Yagikan pa ko nagpadani lang, mama. O, mao na. Sige mo nagkakatag sa iyong pamilya. Ano nagsalig na sila nimo? Be, Sorry. Huwag ko lang yung buti pasabot sa kong gisulti. okay ra. Kasabot ra ko. Ugunta, sabton sa di mga akong sitwasyon, Winston. Ay, kabala ka. Mangitaw na niya akong trabaho. Para dili ikaw may bugasto sa tanan. Okay? Salamat, pe. Noong sa naman ing taon ka, Yads. Uy, pahuwaysad ko no. Imo naman itaw nagipatay-patay ng lawas ni mo sa trabaho ni mo, uy. Yads, kinahanglan manggod. Kay dili usara ka tao ang nagsalig nako. Patrabaho asa lagi in taon na si Winston, uy. Sige, meron siya ingon nga mo trabaho siya, pero hantod ron, wag yapon. Kinahanglan lagi ko makikistorya niya, Yads. Inig uli na ako. Angay lang yun. Nganong murag na may kuwang diri sa sala? Ay, ang speaker dito di mo, be. Akong giprinda. Unsa? Nga naman. Na-sure naman gud ko. Huwag dili sa ko gusto nga mga ayo ni mo. Dili ka mangayo na ako, pero ang akong speaker mo imong giprinda. Sa dilang, malukat naman sab to. Nikisara mo sa mulukat. Ako rasad.
Sige lang. Kung makatrabaho na niya ako. Sige malakag ingon, uy, kung makatrabaho ka. Nga mauna. Pero wag ko nakita ni mong paning kamot, Winston. Mura giganahan na kasi mong kinabuhi nga wa ka magtrabaho. Ipahuway rasad ko kay pila ka tuig ko nga nagsigig trabaho. Kunya ako! Wala lang ko'y kwenta, ha? Bisan gini pagpangutanan ako kung kumusta na ba ko, kung okay pa ba ko, kung gikapoy ba ko, kung gusto ba ko mupahuway, dili gini ka makahibo. Bi, Abi na mo, Winston, gikapoy na gyud ko. Undangon na lang ni nato. para. Sakto ra sa timong gibuhat, Yads, uy. Mura kong naibtan og tono, Kiats. At least, akong pamilya na lang ako naon-naon. Unsaon. Wa pa man ka makatiming og lalaki nga good provider, good. Ang pangutana, naapabagod kay lalaki nga ingon ana? Uy, naa, uy. Na ako'y kaila. Unsa man. Ganahan kay pala ilati ka niya? May kini mamili atong amiga na. Gwapa kay pilailan ako. Jesus, ulog-ulog kan. Sayop na kung musultis tinood. Dodong, I want to know you more, Farah. Tagan mo ka na yung chance nga may lailag ta ka. O, diba? Ganahan na sa ganiyan, no? Buotan sa. oh Yads, og gentleman, kaayo, grabe. Mura ko gihimo niyang princess the way siya mo treat na ako. I know, right? Ingan anak kong amigo. Ganun karon pa man sa di mo siya gipaila-ila na ako, uy. Uy, mura pa mahinog akong sa. Bitaw niya sa man. Kung manguyab ni mo, sugto ni mo. Tinood ka? Imo na kong gisuot, Farah. O Dodong, bisan og bago pa ming buwag sa akong ex, pero ako nang ihatag ni mo nga akong pagsalig. O gunta, dili ni mo gupon akong pagsalig niya ni mo. Di ko mustorya, Farah. Ako ipakita ni mo. Oh, ganun kapoy mo kinang ni mo? Hindi kapoy ko sa trabaho. O na lang sa kong overtime kay gusto na ko mo relax. Dali, be. Butangan taganin para relax. Ha? Unsa man na? Migasen panyawan. Mora gini makapawas ka kapoy sa akong lawas. Kay gawas nga humot siya, bugna pagyo kayo sa pamati. Salamat tong ha. Nakita og na feel good na ako nga pinangga kayo ko nimo. Kay pinangga magkikait ka. O dili na mo sa Farah. Love kay ka. Mahal sad kayo tika Dodong. Bisan og paspas kayo ang tanan namong Dodong. Pero gihatag nako ang tanan akong pagsalig niya. Og wag gyud ko magmahay. Kay bisan og niabot na mig pila ka tuig, wa gyud gihapon siya mausab. Gipangga, gimahal, o good provider gid siya. Ilabi na karon nga may mga anak nami. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong kampo. More power, RMN. So, dili po basta-basta guys ang nasinati ni Farah, no, tungkol kay siya ang provider sa ilang pamilya na dapat iyang amahan. Nagana, igistoryahan na ganyan yung amahan nga, ikaw may amahan pa, dapat ikaw mo provide sa mga. Pero matot pa siya ang amahan para dagko naman mo, kamo na po ang mo sakripisyo sa, dako naman mo, kamo na po mo sakripisyo sa inyong mga manghod mo yung giingon. So, unsa kay unsa kay unsa man ni siya drama kami. Unsa pa kay sila tumahita po, na pa kay part bitaw. So, maski pag daghan kay mga kanang sinati ni guys, kaya siya ang provider niya, wala siya time, siya pagalingon, ganing gikapoy na siya guys, sige panarbaho, una niyang uyap guys, ganing una, sila duha trabaho karugayan guys, di-fire ang iyang uyap, so siya ang nagbuhi sa iyang pamilya o sa iyang uyap. So, gikapoy na po siya guys, mo to nga, ni-give up siya sa ilahang relationship. O karon niya siya ay karelasyon na mo, ng yang ka forever ganon. Ay ganit na sila iyak. Uy, ganit, nakatulong po dyan maayo nga good provider po daw. So, duha na sila guys na nagka-team-bullying na niya. Sa pagkaga na kaagapay. Kung dili lang isa na trabaho din siya. So, doon nagpinapangay sila. Mani,
good partner. So, ginabangay dili lang kay ang isang. Okay, so bagot na magpaalam sa itong video, nais lang na akong i-shoutout ang atunga na human shoutout na si direkta na human kigain na sa Ma'am Gisapa on drama ikaw. Ma'am Gisugod na yung drama pero katapik yung manani. So, the next commenter, Imelda Suevats, GH8RR, 6 days ago, og dire siya ni comment sa atong drama nga, ako mo ikaw. Makalingaw ang ilang drama. Thank you so much, Imelda Sueva. Parang first time tika na kita na nag-comment. Thank you, Imelda. O sa pagpamati, hinaot ko nung itanay mo yung pagpadayon ang pagpamati ning atong drama. O pagpasensyahan niyo na agad kay sana, medyo delay ta tungkol kay limited ang atong connection, dili siya unlimited. So, dili ta dahil makakuan din mga connection. So, ako po guys, gani, ano siya nga, upload guys, okay, record ni Roman, gani na pending, uploading, kaya po siya na uploading. So, daga na kayo na pending. The next one, si Joanne Kailan, 6 days ago, okay to siya ni comment sa itong drama nga, take it or leave it. Hello ma'am, isamot ka nindot ang drama nga, take it or leave it, tungod kay sa nindot mong man. Thank you, Joanne Kailan. So, nangatik rin niya siya ba? Joker man ka ma'am. Pinag-alay ba na ma'am? So, the next commenter siya gyapon. Gito gyapon siya nag-comment sa take it or leave it. Naminaw ko ma'am sa drama, keep it or leave it. Angin ka kung dili ka mag-face mask, papakay ka. Actually, nag-face mask ko gain na ganyan. So, ato siyang green mode is because di ko nyo makita na itong beauty nga. Hindi nyo makita guys ang bugas. Actually, mo. So, dagan yung bugas guys. Actually, really actually the so, the next commentor the next one, this is the last na atong basahon. Si Brigida Ginzapa, 7 days ago. Ug ito siya ni-comment sa atong drama nga, anak nga naman. Matod pa niya, nice drama ka idol. Amping always dol. Dagang salamat Brigida Ginzapa sa pag-comment ng atong drama nga, anak nga naman. Actually, daghan pati mga upcoming drama. So, maghinaot ko guys na yung subaybayan maski pa sa itong mga ladies. So, ginata po to guys. O daghan salamat sa pagpamati ng atong drama. So, next na guys, take it or leave it. Anak nga naman, love for sale. Ubunsalan pa ng mga drama. So, keep it up and talagang salamat Matis. Pero, sa bagatang paalam sa mga bagong anidiriya na pa na subscribe, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo ka na sa itong mga latest episode. So, dagang salamat and God bless.